diri sa Ubong Spring. Dugay man ako tagihaw gitu ngayo. Kurang na kurang. Ilang kaya jud. Oh. Adi madal sa pupres bae. Di ka na deh. Butukan ya. Tadi kalau ti mama anak ko. Asa sila? Siguro diri oy. Ano yung magleson na miktabok? Yung taog man. Yan, nakasapatos na. O na. Nami sa Ubong Spring sa Dalaguete. Syaw.awt sa Kajinsan di nila Herbacio family Janjan. Sa Sanday sa Koy. Sa Paya Karin family. Mingaw na dia. Boleh ya ko. Kadang nagluto.